For today's video, mga tumig mental kay magpalit mi og speaker. Sa dihang pag-abot na mo sa mental, kita mi ng aircon nga 6888 na budol mi. Kay naanad mi og bugnaw sa arakan. So mao to, wa mi kapalit og speaker, aircon na lang amo ang gipalit kay mga ambisyoso bay kaayo mi nga klaseng pagkatawo. Ambisyoso nga tapulan. Pagkahuman palit dayon mi gasol kay syempre dato atong kuan karon feeling bisag wa na tay tindahan agay. Ya sa dihang pagkataod-taod ani naginuktok na jokumber wa na unsaon nato ning pagkapila ka adlaw na tay laps ani kay hirot na tong palit og gamit pat pagkataog foam pagkuan ani diri nato ipaligid atong mga bisita patpatag electric pan kay pura charge lang man tong aircon di man nato to gamiton pandahon kay mahal ang kuryente pagkaabot na mo sa balay aw habwa na dayon ta sa atong mga gipang palit cash jud ni siya kay aron wa tay problema di ata magproblema pagkasulod adlaw wa na tay kwarta gihirot nagpalit og gamit pagkahuman ato na ni ipang assembles ato sa ning ipang sulod kay kuan wa damha speaker lang man unta mo ang toyo kay mga singer man milami mga tingog pag-abot dito sa among palitan lahi naman among gipang palit di naman speaker so udlot ato ang pagka-singer ani so unsaon naman lang ni palitag foam kay diri ta magdembangan patag electric pan ang di maningot atong bugan sa atong butag aircon para mabugnawan ang atong kuan taler o kalobebe palit tag gasol aron syempre magluto tag pulutan kung magtagay ta lamit diretso na lang luto di ba so mao to ang among a day in my life as ambisyosong tapulan nga sige palit og gamit wa nay kuan budget na mauna aircon pa palit pag gasol palit pag foam pag-abot tao day nato ang aircon syempre trial day nato na trial testingan day nato kung unsa ka bugnaw. Yati mo guning balayan ni ngano namgud nay busdot ba para pang aircon so nabudol hinuon mig aircon. Kana kung gamay nga aircon guys kanang igot lang gud pang pabugnaw sa tuong kwarto ba kay grabe ning Davao grabe kay init. Diyos ko na maningot atong boganism og taman-taman. Pero sa tinuod lang guys no design na gyud diha aron mag TikTok ta ba natay view aircon aron moingon ang mga tao hala dato sila na sila aircon pero kuan lang gud mag electric pan lang gud mi kay mahal ra ba ang kuryente no. Ya unsaon ra lang wa tay iwayad og kuryente ya kanang gasol di pa na mo napandaron dapat nakaabot nagkuan half year tapos kana electric pan lang gyud ta maintain lang gyud electric pan guys kay magtipid ta ati-atik lang na ba nga aron feeling dato ta kunuhay o kana electric pan lang ta kay kuan para tipid tapos balik-balik nya kanang foam di na po ipaligid ang mga bisita kung na imo bisita diri mga kuan plastic friends mga plastic relatives, charot lang. Wala ko mga plastic friends or relatives, mga buotan na sila guys. Tapos, nag-grocery pod mi gamay para sa moang tindahan. Kinanin na pa man mi diri. Kinagmay lang good. Yeah. Mao to for today's video. Salamat sa pagtan-aw. Bye!